kapatid dito, pinakitaan niya kami ng hilas, no? Ito yung niya. Yaang talento. Meron siyang dalang lambo, tapos gagawa siya ng sounds. Sige, Nico. Pasko din na. Oho. Kantahi pod. Okay. Bis. Kaso lang ulan. Sige, kanta. Kaso lang ulan, no? Di kaya na po. Sakit pa. Sa kanta na. Kanang Christmas song, Christmas. Mahimaya ka sa pagsimba sa atong Dios. Mahimaya ka sa among pagsimba. Oh Jesus, ikaw ang Diyos na among manluluwas. Oh Jesus, ikaw ang Diyos nga among manluluwas. Karbon. Oh Jesus. Yabag.